Parking attendant sa Barangay Paho, Lapu-Lapu City nga gitabang sa usa ka nursing student niadtong Abril 28. Mapasalmaton sa mitabang kaniya. Samtang konseyo sa dakbayan sa Lapu-Lapu nagtinguha nga magpalabang og resolusyon aron magpasidunggan ang naasoy nursing student. Anay report. Pasado alas 11 kaganihang buntag, naabtan sa RTV Balitang Bisdak ang lalaking gitabang sa usa ka nursing student niadtong Abril 28 sa hapon. Mibalik siya sa karinderya diin siya naglingkod-lingkod niadtong higayuna ug kalit lang nawad-an og panimuot. Naila siya sa iya mga higala sa angga nga senyas. Apan ang iyang tinuod nga pangan, Renier Mansueto, 42 anyos, mulupyo sa Humay-Humay, Barangay Paho. Inanay nang naayo ang bunog sa iyang ulo, human kini mapantok dihang kalit lang siyang nahog sa iyang lingkuranan ug nawadan og panimuot. Iya hinuong gipasabot nga nasamad ang iyang agtang ning bag-ulang apan sa lahi nga rason. Gipakita namo kaniya ang hulagway sa nursing student nga mitabang kaniya aron iya kining maila. Mo na siya niya, namo tay laki usaya. Gipipiyang ko nila. Nya pagbipi na sa kuha, 130 akong dugo. 130 over 100. Sige. Okay lang dugo. Pero nibunggo na akong diri dughan. Init magay ang ilaw ba, murag gibagahan ba. Mulisod yung ginawa. Matud ni Renier, unom ka adlaw siyang walay insaktong pahuway ni adtong higayuna. Gani niya ng adlawa, samtang anaa pa siya sa ilang balay, nabantayan na niyang maglisod siya og ginhawa. Hinungdan nga nilakaw siya aron unta magpahangin. Busad ako ang iyang pasalamat ngadto sa nursing student nga wa magduha-duha pagtabang kaniya. Nagpasalamat ko dako sa katong nitabang ng mga nurse. Atong nurse ba nga nitabang nako kay ngano. Nakasib sa akong life siya, wa pa siya. Wala ko ron. Hinuon iyang gibutyag nga human siya gitabang niadtong Abril 28 na ulian hinuon ang iyang pamati. Gani may komedya pa siya sa rason nganong nagdumili siya nga magpada sa tambalana niadtong higayuna. Siyempre kay ang nanap ko sawa. Magpa-admit ka. Suluhay mo naong nimo. Di ko bayad. Mao daw ako nagbadag. Bulan siya kay malbay ng tangke sa oxygen ba ya. Si Lapu-Lapu City Councilor Annabeth Quizon nagtinguha nga moduso og resolusyon atol sa sesyon karong Miyerkules aron mapasidunggan ang bayanihong buhat sa nursing student nga si Julia Baguio kinsa gihulagway niyang usa ka modern day hero. Kay talagsaon ra gyud kaayo nga makakita ta nga naa dayoy usa ka batan-on nga mo adto gyud dayon ug mo rescue ko dayon, no? Natanaw na to ang iyang compassion ug iyang dedication. Isip usa ka nursing student, labaw na gyud siguro ug mahimo na gyud siya usa ka full-fledged nurse. Hayan kun maaprubahan ang maong resolusyon, ipadangat niya kini ngadto sa mayor aron usab mahatagan og ganti ang nursing student kinsa mulupyo sa Barangay Luok. Mas maayo pagaling ug moingon si mayor nga naay gamay nga ganti. Atong ipaninguhaon. Uban ni Philip Patricio o Rod Prado, Luan Merondina. Balitang Bisdak.